Daygon ang Ginoo mga igsoon. Sometimes lisod kayo nato bation kaning kabahin sa atong pagdaig sa Ginoo kung sa sitwasyon nga sama niini nga naatas kasubanan. Pero kini pagpahiluna gyud sa Ginoo mga igsoon. Sigon sa atong giawit, ang kinabuhi sa tao mahanaw. Atong mabasa sa basahon ni Job, sa Job 14, kapitulo 14, bersikulo 2 taman sa 5. Naghisgot mga igsoon nga kita nga mga tao sama sa usa ka bulak. Ulo sa verse 1 naghisgot na siya nga mga anak ta sa babay kining atong lawas nga gikan sa unod. Sa bersikulo 2 naghisgot siya nga sama ta sa usa ka bulak nga moabot ra ang panahon nga malaya. Then sama sabta sa usa ka anino nga mulabay lang. Inunani ang sitwasyon nato mga igsoon. Sa bersikulo 5 nga nag-inhisgot nga we cannot go beyond. Dili ta makalatas nini nga kamatayon sa atong pisikal nga lawas. Tanan gyud mga igsoon, moagi niini nga kamatayon. Samtang wala pa nato mudangat nining kamatayon sa pisikal nato nga lawas, dunay kinabuhi nga dili mahanaw mga igsoon. Ug ang Ginoo naghulat ni anak nga mudawat ka niini nga kinabuhi. Tungod kay kinira nga kinabuhi mao'y dili gyud matapos. So salamat sa Ginoo nga siguro matagusan nato nakadawat na sa Ginoo. Apan kadtong mga wala pa mga igsoon karon mo'y panahon. Dili ang ugma mo'y panahon. Kay wa ta masayod sa atong ugma. Muna nga karon mo'y panahon nga dawaton nato ang Ginoo. Kay kitang tanan mudangat gyud. Sama niining atong igsuon. No, di nato mahibawan sa nagkatigong pamilya. Lagsik pa kayo ang mga lawas, maayo pa kayo mo smile. Wa nato nahibaw nga pipila lang kabulan. Gikan sa panagkatigong nato dire di pahuway atong igsoon yang pisikal nga lawas mubalikay na sa abog. So samtang dili pa mahitabo nato na mga igsoon, dawato nato ning kinabuhi nga walay pagkatapos. Nindot kayo tunay gamay nga example nga gihatag ang ato ang igsuon nga namulong gabi didto sa Tanggog. Diin ang iyahang mensahe nagdugang pug kaayo nga nagapatandog nako. Usa ka tinuod nga sugilanon. Kung nakahinumdom ta kini nga babayi ilado kay ni sa ilang nasod. Si Queen Elizabeth. Halangdon siya ni anak nga nasod. Si Queen Elizabeth naa siya ay crown, naa siya ay robe, kupo, ug naa siya ay singsing, which is gidala niya ang tanan nato nga naa diri nakabaton ni ini nga gugma. Mo nang nihatag tag panahon, nitunol ta sa atong mga pasubo, nihatag ta og bili sa atong sa kaigsuon. Bisan mo taliwa na siya, pero nagbilin siya og ibanghilyo alang nato mga igsuon.